back to our YouTube channel. YouTube channel. Kung nakakita meron nagsakay mi og yati. What? Guys. Wala, kapaspas mo dahil. Nawi Teresa. Tulay. Ano kay mig gakit? Oh, dra. Kuha na guys, mura ni Lubok River. Wala mo na bayad sa biyahe. Sa kagatos, bakal mo. Dra, oh, mayo. Ah, kung kinapos ka namang kuhan. Lagi din sa kisa. Ay, sila mo na muna na. Ito na yan, no? Oo. Linga sa diha Merry Christmas. Kasi serious po ni mo diha. Para na magnailubi ka itong puwakon. Hello. Halalom na usi? Hello, ni? Dani? Ay! Halalom na usi. Agi panghuaan mo ni bus, no? Kira ka dara. Di. Kana, sa grupi na. Ang lagi nung. Oy! Ako ti palipan. Nalok na ko sa. Wala lubi. Sa grupi na ba? Di, ay, ginaungan na. Hala, lubi. Oy, Taysa. Ano naman eh? Oo. Oo. Stop. Stop. Kasama na pag... Uy, usi lang mo yun, mo. Ikay. Mo ni sila mo yung nagdutsa agay. Bukon dali ako eh. Ay, isa kayo na lang na. Bukon dali hinahinay. Yan yung kinabuhi na mo diri oy. Para ni pamuhunan. Inig pa uli ani unsa ang loy kusog. Lo, kakusog pamudagan. Dod man po. Ing labang na mi aning na itulay o na tulay na itulay na ni. Chararara na himo sa tigbugsay sa kuron guys. Hello guys. Mungit-ngit man. Kapuga oh. No. Oy, first time jud na makasakay og ingan ni. Bitaw. Uy, basin ba to? Mangandam tada. Mangandam tada. Hala agkuan bag. Tara ang tulay oh. Nabasa na lagi dahil di mo gud nimo kuan. Di mo gud nimo tigbo. Ito ang mga paraphernalia sa isip. Ilabang namin sa tulay, guys. Di man dahil hadlok dahil sakyan, ha? Ika na back na pod. Ikuan to di pa napadong dito. Sige. One eternity later. Wala ka nice ba, oy? Asa pa mo sangko? Alo. Mga bato, dagkuas mga bato, eh. Mo lagi ka dait eh. First timer ba niya ang mga driver? Mura malaging mapo, ma'am. Mapo gani. Wala na, mga bato. Pagitas law. Hala, mato ba tasla mo, si? Kinaob sa law. Mura naman, hala. Wala lain. Murag patima ba, magdagan. Tara ang kuan guys, tulay. Padung na staming guys. Tara mo ginawang lubi guys, oo. Ano, sundang pas nabilin, kit-kiton dyan na ato. Ingan na nakalawam guys, ang among gikuanan karon oh. Hi guys. Sila sa tip-tip sa among paniot to ha. Mo na among snack. Asa di dapat ang law unahan pati? Kana. Kanina lang na ni. Ay. Uy, ang taon kabugnaw sa tubig. Pati ba makuan ba dyan ang atuang? Wala ginubi. Namuwak na ba mi guys? Ngit-ngit ka, Joy. Ano na ipi? Hindi ka maklaro. Napagay kuan sa barko. Ano nila mo si? Hala. Wow, ano mo si? Pwede ba may hindi kibaw manglangoy? Hey ba? Ano na inga na kaloma? Nagahaw. Ay ay. Kompetensya. Tara ang tulay o layo namin sa tulay. Buntan na ni ma'am pala ito na. Ayo, oy. Isa mo na. Lugito. Ay na naman. Ay.
taruh di sana ya. Hal bayan kinin tiglog gitu ron. Muna mo GT guys. Tanah. Adto na Miss Amerika. Tani ko dong si. Wala to hintan o. Kisa ala Jose ang tagiyas turun o si. Mau mana guru abi. Ay, dis ko ay. Laom na ni. Tutob di ay. Wala pida man ulit. Namuwak mo. Kalaom na. Wala ang tagiyas to si. Murag. Na. Asariki. Hindi ko na bawal. Way bawal ron. Ana rin ma'am itambog mo ni. Ricky na di. Tara siya guys. Bye-bye. Sino Junjun? Nas na Junjun dre? So may nagkaroon. Muna yung mong padungan. Ito ay kayabaw. Minutes pa ko. Hindi na pagkahuay na pagkahuay. 3